Gamay na. Dito sa naman. May last ko ang halong finishingan ibabaw. Yes, sapit na ito man na. Good morning, natantanan guys. Medyo buntag, mamuha ko dari kahoy. Kahoy sa bahay. Ang sahalo ng usap na rin. Kaya bitaw mga putol-putol sa mga kahoy guys. Malugbo. Kamang ipangtigong kaya ron. Masugnod. Kaya sayang. Malugbo-lugbo. Ano yung pagkahudyon. Ito naman eh. Yes no. May makuan. Kisag manimanigam na yan. Ika na. Lugbo ah. Kisag na sa manigam. Manihang ipanigam sila guys. Kaya sayang man po. Duban ratos gawas. Magpay isugnod. So, mga nagpagudan sa daan. Sa space by. Ang pasigaan nagsiga daw. Magabi eh. Prodaga sala magsigaan. Pag na naman. Oh, hikit na. May nakita gatang atang. Guys, ang apex na eh. Nalapit pang suglod. Nalapang suglod sa mga okay. Morning guys. Medyo mantag. Magbantad ang kim-kim kay mga karsada ang mga tukoy. Dali ko kuha og sugnod kay gang dining ag gamay ra sugnod. Kag mahilaw delikado. Kita dar guys. Ana sang sugnuran dari hindi na siya dogi kamo siga. Siga di ay. Kinahanglan tepang si siga guys kay og di matupang nagsiga hagdira sa tubangan ay siga na magtapi hilaw. Dada pa may saging dari kasi ni si isagol dadto. Doon laman eh kanina mahinog. Ano si ibaw-baw datos dineng ag. Lami man na siya ibaw dineng ag. Kan mahinog. Ora ang isagol sa dineng ag. Pakpakan na siya guys ang naan. Naan. Ang naan na siya pamakpakan. Halag sa ibaw guys. Ibaw-baw sa dineng ag. Oh. Wala na guys, lunod na. So tagtuban na nato si Jar maluto na. Guys, mahautan ninyo. Okay, hapdesan sa isang sira. Sa mo sa pa din. Pag lami-lami lang yan kay hapdes man. Mahauta. Dapat saging. Nagsaging ni Kim Kim, guys. Ang mga kuyas to ana gihatag di pa pag-Abril. Sa dumazig mga kuyas kay anong di mga liit. Mahautan ninyo. Nagsaging ga. Ang gibaw-baw din ng aganina. Oh, yun, ito na. Pakim-kim, duha. Agin mo pa. Wah, bang ako, magilasa sa mana. Hmm? Maning gilasa sa mahaging. Nakalamit na saging. Wait na. Wala nila papagabral, nagsugod na sila. Sugod na sila finishing. Mahaman na siguro na nila ron guys. Last day na siguro sa finishing. Salamat ka dyan yung tanante. Yan na. Nice na kaadyo. Thank you kaadyo. God bless ninyong tanante. Dagan kaadyo. Salamat ninyong tanante. Ninyong suporta na mo. Tanate. Nice na kaadyo. Puno, puhon. Ay, hapit na dyan makabalhin. Yehey. Miss Kim Kim guys. Hatid na hagbadjing gamay. What's up, day? Karizot? Masang hatid si Kim Kim karizot. Hatid sa nahagbadjing gamating. A few moments later. Wala sila. Nakalima no. Kim Kim. Muna ka na bisae Kim. Tata na. Uy, tantan ako very good be. Nagsuwat tayo sila 11 to 20. 3 star. Ano mo to na ta? Kaya magligaw mo pa to. Tata na, mo to na ta. Uli na mi, unhan mo. Uli na ta, kamadiga mo pa ko. Yan na guys, takaan ako din ng ag para sa mga paniudto. Alright. So karon magsabaw day ko karon og bangus para sa mga paniudto guys. Sarong nami sabaw higup-higupon. Daya kaniya yang isagol dia. Kamunggay. Aray ko nila guys. Be, tanaw ko nila.
budik-budik. Uy, ginoo ko mga purma. Naligo na ni sila pa. Uy, ginoo ko mura naman mga purma paduguan. Ang sa naman mo. Nahuman naman ta mong ligo. Ginoo ko. Mura naman taon na silang mga agta. Hehe. Mara na naman guys. Ha? Ay lakas mga kuan bay kagawad sa lungsod na dane. Di na lagi ilhang eh. Gumagdaog. So, na guys, gamay na laman. Kapit na. Katong dato ibabaw. Hindi palis. Dato to ah. Tay last to guys, gamay to ah. Si babaw. Naman mong ligo kanina mura naman po mo mga muritsing naman mo. Huwag nagway. Ang kaluoy ba ang taon? Uy, mazuntag na tubig kanuna kaya sablig-sabligan naman mo. Hanggang sa tubig yung mga baksin. Mga dik-dik kay ang damhaw. Ligoon be. Hadok budik-budik tagag tubig kay pangdanghaw. Lainom. Ang pangdanghaw lagi sila. Nga tubig la. Dali, inom. Inom. Ganina, hinlo mo karon mura na mo agta. Nah, ligo. Kaduha na mo na ligo. Nawag kanot. Mas jaron. Ayun naman yung uga. So na guys, pila na kami ka kilo. Naping taman nimong kunot dik. Nas. Kami azag na pantay dengan tubig kay kuha na sila sirit-siritan. Asag lawas ag laki budzag. Dato na lamay last to ah. Toy gamay dato si babaw. Ibabaw abuhan guys ta. Mo na naman dyan hay kuan pinisingan anja. Na ma view na. Sabit ang likod ba kayo? Ayan guys, nahindo na sila sa bligan. Katulong na sila sa bligan. Hala, gazid mo. Kapila man na sila maligo sa kadlaw, kaupat. Ha? Bujik. Takot na. Shush, ginoo ko. Magbakti na mo sa una. Tanaw guys. Ang mga baktinis na mo sa una. Buyag na. Ano yung lutuon karon guys? Kari di bangus hang sabon. Hang abutangan o kamunggay. Karong lami ag sabaw. Samutong kalami ba? Paning apang hinluan kari zit. Kari pa daha paning abasaan ning kamunggay. Rumawag abog-abog. Haros ako na rin kamunggay guys diya. Hana ni gihugasan kay arong mawa ag abog. Grabe ba jag abog rong panahon na kay arong inita. Diya. Nakaudlot grabe sa papagabal magkadag kuhag kamunggay ga. Urot man baga sa kasanga. Ito. Kami man ni siya guys ning sinabaw nga isda nga naay kamunggay kay pampalami sa sabaw. Ngaron gani guys mang gulay gani mo. Gulay gani mo kamunggay ngaron panahon na labi nating init. Lugasan jud kay mawa tong abog-abog kay daghan na ning namilit nga abog. Ang panahon na. Okay ra ting uwan. Tibunak-bunak kag uwan kay pwede nang dihugasan. Nahugasan naman sa uwan. Yes no. Ayan na guys, ready na gahang lutuin. Ready na gahang lutuin guys ya. To napabukaw na kog tubig. So huwat na lang ko dato og mubukaw to siya. Nang baning hang ininit. Whoops, uy bukaw naman di ay. Guys kaya gilunod ag panakot. Ay naglunok ning panakot. Napay tangad. Whoop, nawahig tangad guys. Kumana jay hang unahan og lunod kani mga panakot. So ana na ilunod guys ning isda. Bangus. Okay. Kaya itong yasin, 1/4. Mura nagdagat. Yan na guys. Nagilunod ag lamian niya kamunggay. Yes. So, pabukahon pa rin. Kaya kung maniluto ng dahon. May zata na kanding na nabsabi tao. Kalami dani. Wow. Guys, sarang lami ito kung magsuwa ron. Bangos. Ito guys. Ito tanin do. Dadang mong sinabaw nga bangus. Ito pa dir. Hukas kay grabing inita. Sa along kay wainti. Kainti lang. Uy, huro maghangin guys. Lusot-lusot ba lari kay aircon. Lusot-lusot maghangin lari guys. Kaya daghan pa buho-buho. Aircon man daris bahay. Aircon. Ito ta.
Luto tanin jo. Reha kay sabaw dia. Sabaw nga lami ka ajo. Ang inom. Busog as kim guys. Kanina mo day gatas. Gani ha. Kanina mo day sa gatas sa tasa. Maduhat po. Grang buntag na inam po siya. Very good. Kiniinom. Diyan nakasagaran kay Milo. Ito naman dahil saging dami. Tubig. Kapay mong saging, saling gani ha. Ito ta. Dara pa yung karag-karag. Matapag pag-gabriel. Karag-karag ko na. Sa banag na. Ambot sa kuan. Kubaw. At tumiras pikas bahay. Madulo to kay hangin. At bang sangin ba? Yung paniod to at tumidad to. Sabaw. Malagugulog-gugulog. Saka sabaw nito. Yung kamunggay. Tubig. Kano sa guys na iutan na. Hungitan ka na daghang kando. Dali kay mo ato tara to spikas. Karong ato ka matug kay fresh ka jud hangin. Fresh ko maghangin na to guys. Di na magamit og electric pan. Garis bay maggamit ng electric pan daag bugas hangin init. Init na. Tapo yun. Medyo man ato kay atbang man kadto datos hangin. Ika, kay Bernard na, heart attack. Ha? Heart attack. Nasa man? Kay Bernard. Kung nadya ko ng heart rate, 41 mo nakabit. Wala, uy, hadli ka man to. Tingnan sa kainit? Pod. Ha? Pod. Ha? Ikaw nang mabaw lagi init po. Delikado lagi ro, nagsige ng ubog ng tubig. Ikaw nang way. Ang ilahang kuan ni Gabriel guys, ang banang atimita na heart attack. Ang kanuka ang kakuan lagi ang heart. Lagi ng upo, Lord Jesus Ang dami. Christ. Kamaukis Kuya Bernard. Luwi laman. Ang upo. Sa kuan magudon sa init manggod, grabe inita. Grabe inita ang panahon. Yung hak na? Bak na? Sobraan sa kainit. Tambak? Big siya. Ano? Unsa? Usog na. Busog na ko nila guys. Ang hungitan karon daghay makaon. Nila ka bato ta spikas ron ning hamanag panuwas mga dogi, patis mga iring. Ato mas spikas ron guys ning hamanag pang nuwa dali sa mga buhiin. Mas spikas. Mas Oreo. Amo sang ibuhian si Oreo. Luoy. Ang kainit ka ajo. Bata ko, magtuwa sa ko nila. So, yan na guys, suman na. Wow. Ito na laman dato ilang tiwasan ron. Na, si Babaw. Si Babaw sa abuhan. Hoy nga no, nunod man. Dari humanas ubos. Humana, dari te, tanan. Yes, thank you Lord. Humana og finishing, tanan. Yan, humana sila finishing. Salamat kadyo. Tara guys, sama na sila finishing dari sa ubos. To na lamay gamatoy, na lamang dyan kadyo. Ito ilang tiwasan na to. Tapos ibabos abuhan. Thank you, kadyo Lord. Nahaman na sila sa Papagabriel og kuan. Finishing. Dari sa og sa gawas. Kaya ilang tiwasan pa rin ron. Babaw. Kaya ilang tiwasan na to sa ibabaw. Mamay. Dari may guys magtambay kay arang kadyo kahangin ah. Dami kadyo pamati ang hangin. Dari guys na hunay atbang dari sa mga kuan tambajanan. Sama nama dari ibutang agatri isa. Sudah to arang kahangin kadyo na. No, lami as hangin uy. Di na kinahanglan og electric pan. Yan nate. Humanag finishing agsud, humanag finishing datos gawas. Ana nindot pa kaazo. Yun na. Salamat kaazo nindot tanante. Nay batang aralami ito guys. Hindi ah. Alami ang tog ni Kim Kim. Napay suman des ang uhan. Suman natin ni nanay. Bilang huy snack nila anja. Alami ang isang tog na pinagasgas pa sunan. At
bang makadyo dari sa hangin, arang manghangin na kaadyo. Ang lami dari katog, kim-kim. Sumuli sa kusbay, guys, magkuha ko dato saksakan. Okay, mag-charge ko dari. Nandang mag-edit. Sila sa papagabril, hapit na sila mahuman. Hapit na sila mahuman. Malaman dari, nindot na. Dati, nice na kaadyo. Hihipit ako dati. Original man lagi kaghagdanan, Gab. Gamay na. Kita sa naman. May last ko ang nalong finishingan sa babaw. Right, so nahuman na sila, guys. Oh, finishing. Humana tanan. Na hagdan na nabilin. So humana finishing dito si babaw. Ito ta humana. Okay, nanate, nahuman nate. Are humana libot. Humana finishing adto. Haripod, mana tanan dan ha. Haripod, mana. Haripod sa sud, mana. So, humana tanan te, og finishing. So, ugma, limpyo na mi dani ugma. Dati, humana ka og finishing. Daghan ka salamat ninyo tanan te sa inyong support na mo. Thank you so much. God bless. Ug amping mo kanunay diha te sa Ohio, USA. We love you all. Salamat ka ajo. So, pohon guys, makaibawar mo pohon. Og sana pa among buhaton danis, among new home. Sana pa among mga kaganapan na ni bitaw. So, dahil na guys, pwede na kaadyo ni na magpayan. Pwede na kaadyo nga anhin na midanhin mo po dyan. Kaya na, sirado na. Diya okay na siya. Hinlo na agabungbangan. Hinlo na. So, pohon, hapit na gajud. Pohon. Hapit na gajud. Anhin na gajud midanhin stay. Ani na gazon mi dani pohon. Ani ako dani magdangagan. Bitaw. So mga adaw guys. Ani ko dani maglimpyo. O ako kakuan kaniha kay bantay mo ko kim sa eskwelahan. Ani gulay na kay magdigamo ko mangko. Na ring sira dali guys. Ano manaman. Sila finishing. Salamat ka Ajo. Thank you Lord. Salamat na gazon. Okay, so nagisira dyan dari. Oh, ipaadyo na nila. Nagkaroon dari sa kuan. Muna siya breaker. Plangka. Sa una plangka, muna siya plangka sa una. Breaker na. So nagisira dari guys, kaya mauli na kusbay. Yan nate, humana. Daghan ka dyan salamat din dyan tanante. Thank you so much kajote. Dana humana og finishing, limpyo na, humana og arkuba. Humana arkuba sa gawas, humana finishing, nindot na si kajote. Salamat kajote nindot tanante. Hanggang salamat nindot tanante. O di kabutangan sang kalipay. Grabe. Ito guys, so ko magdahom nga ngani na, napurma na. Salamat ka Ajo. Salamat ka Ajo sa inyong mga krasyanggi. Paambit na rin na mati. Thank you so much. Thank you, te. Kakaon. Ngaan ko na tayo, Richie. Pigata? Oh, Richie man alami na, Richie ka na milk. Salamat ka Ajo ninjong tanante. Ug amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. Kanunay ka dyan hang giampo te. Nga hatagan ta kanunay majong panglawas sa kada adlaw nga mga gimbuhaton kay mura man gazanay atong kuan daning kalibutan nga natay majong panglawas kauban sa atong pamilya mao gazanay atong ginansya daning kalibutan na. Love you all. Ate Christine, Ate Jo, Ate Ani, Ate Binos, Ate Pachi. Amping mo kanunay diha. Daghan ka jung salamat ninjong tanante. Amping mo tanan diha guys. Salamat sa mga viewers nga kanunay nag-uban na mo kada adlaw. We love you ninjong tanan.